Maigsoon maayong buntag kaninyong tanan. Karong adlaw atong pamalandong sa atong ebanghelyo nga gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 ngadto 20. Sa sinugdanang bahin kini sa ebanghelyo ni San Marcos, gisugdan ang ministeryo, public ministry sa atong Ginoo sa nindot nga mga pulong. Matud pa, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuohin ninyo ang maayong balita. Mayson kining mga pulunga, dili lang kini simple nga pagpahibalo kundi usa ka mahagiton nga pulong, imbitasyon nga agni kanato sa pagtubag niini. Og sa sumpay sa ebanghelyo, naglakaw ang atong Ginoo daplin sa lanaw sa Galilea. Iyang nakita ang managsuon nga mananagat si Simon ug si Andres. Unya nakita usab niya si Santiago ug si Juan nga magsuon gihapon. Gitawag sila sa Ginoo, follow me, sunod ka nako. Ug sila sa walay duha-duha, walay pagpangutana, may kuyog sa atong Ginoo. Kininik padayag mga igsuon nga ang ato di ay pagtubag sa tawag sa Ginoo, uban gyud ang dakong pagtuo ug pagsalig. Wala ta magpangutana ug maunsa man gyud ta. Wala ta masayod, unfamiliar kayo nato ang atong pagtubag sa Ginoo. Pero tungod kay nituo man ta sa Ginoo, misalig ta niya nga kining atong pagtubag, pagsunod niya, alang gyud ni sa atong kaluwasan. Mao nga mibiya sila, gibiya ng ilang trabaho, gibiya ng ilang net. Nagpadayag nga sa walay pagduha-duha, may kuyog mitubag sila sa Ginoo. Tingali ang pangutana po nato sa atong kaugalingon, unsa may mga butang nga nakapahikot nako nga maglisod ko pagbiya, maglisod ko pagtubag sa tawag sa Ginoo. What are our nets? Unsa may atong panginabuhi diha? Kay kasagaran nato makababag ang atong panginabuhi. Unya makalimot kita sa tagiya sa kinabuhi nga mong Ginoo. So ang pagtubag ni Simon o ni Andres, Santiago ni Juan, usa kini ka pagpadayag sa tinuod nga disipulo. Din sa dihang makadungog sila sa ilang Ginoo nga nagtawag, mibiya sila dayon o nabag-o ang ilang kinabuhi. Atong yampo nga sa atong kinabuhi mga igsuon, kung tawgon ta sa Ginoo sa bisan unsa nga sitwasyon sa atong kinabuhi, tagaan ta grasya nga dili ta magduha-duha sa pagtubag niini. God bless mga kaigsuonan.